gipasan. Isugid mo ang tanan sa atong Diyos nga dalampan. Mga problema kagool, mga pag-antos pagsulay. Normal lang sa kinabuhi, dili ta makalikay. Kung gibati kagkakapoy sa imong kaugalingon, hugti lang imong pagtuo sa labaw natong halanggon. Kay bisan unsa pang unos nga andam kang kuso-kusoon, dili ka niya pasagdan og himuon ka nga ligon. Maong ayon na og padala sa imong mga gibati, maong ayon na og kaluya sa imuhang nasinati. Magampo lang tasap kanunay magkugi og maglahutay, padayong maning kamot makabot rani mong kalipay. Kay sa tong kinabuhi sa kalibutan pildi ka kung dali ra ka nga moundang. Ato ba nga nagkalain-laing hagit ug ayaw kahalok sa imong pagasdang. Isalig lamang kaniya ang tanan ug itugyan ang imong mga gikabalakan. Maong padayon igsuon sa imong gipanganday uban ang pagpasalamat sa atong Dios sa kahit sige lang padayon sa ato ang pagbangon, ato ang lantaw ng atong kaugmaon. Daghan mang pagsulay nga sa ato mo abot, daghan mang mga problema nga dili na masagot. Pero ay surindiray antod nga makalusot, sabay sa paning kamot ang pag-awas sa singon. Basta permi lang maghandom nga aduna pa'y paglaom sa imong paglakaw. Sige abanti ayaw hunong, sige padayon lang. Sa palibot daghang negatibong madungog, ipalapos sa pikas dunggan kaysa chismis way daog. Paning kamot lang og imuha, importante way giyatakan. Palayo ta sa mga dautan og istoryang way kapuslanan. Kay nindot manginabuhi nga limpyo ang konsensya, hapsay kaayo ang dagan kung taas ka og pasensya. Og pirmi hinomdumi nga ang panahon nagdagan, pahimusli ang kabaskog ang future pangandaman. Maong pagampo og barog kay way lisod sa kinabuhi, kung di ka dali matarog sa mga lamas sa kinabuhi. Ang problema solusyonan, dili angay nga seryosohon. Mas daghan kag makatunan kung ang problema ato bangon. Maong ayaw kahadlok sa bisan unsang pagsulay, himua nga inspirasyon aron kita makalahutay. Lahi-lahi man tag kalipay, pero isara atong tumong na makabot ang pangandoy sa eksakto nga panahon. Sige lang padayon sa ato ang pagbangon, ato ang lantaw ng atong kaugmaon. Daghan mang pagsulay nga sa ato mo abot, daghan mang mga problema nga dili na masagot. Pero ay surindiray antod nga makalusot, sabay sa paning kamot ang pag-awas sa singon. Basta permi lang maghandom nga aduna pa'y paglaom sa imong paglakaw. Sige abanti ayaw hunong, sige padayon lang. Nangandoy nga malagpasan tanang problema diri sa kalibutan nga mali-mali na ang sistema. Kining kinabuhi amurag salida sa eksena, ikaw ang bida o ang kontrabida. Imong problema pero bisag unsa pa man jud ni nga kalisod na ay Ginoo mo alalay. Permi sa atong likod ang gugma niya sa ato ang dili gyud masukod. Maong bisag makasasala tawa siya ni talikod, walay rason nga mo surrender ta. Banti lang ta permi kung sa Ginoo kay mo salig ka, dili na imposible ang tanan-tanan. Kaya nato masolusyonan, maong ayaw gyud og surrender. Sige padayon lang, huna-hunaan na lang nga adunay makatunan. Salamat Ginoo kay imuha kong giubanan sa biyahe sa kong kinabuhi. Permi ka nga nagpabilit, ang kalipay mong gihatag permi na sa kong kasing-kasing. Sige lang